Ma, happy lagi kali kung sinina mo, no? Happy lagi kung nga sinina. Happy kayo, no? Happy kayo ba? May bagapilo. Gubuta. Ma, nakoy hatag si mo. Nakoy surprise. Ay kakuyawan ha? Ha? Kwarta. Ay kakuyawan ha? Hindi ko kuyawan na di kwarta eh. Kanang kwarta kuyawan ta. Ay sini sandal. Abli isa. Ay isa. Ah! Pak sandal yun. Yung ba't no? Itong dito may danaw. Barato na nito no. Sulduhan mo sir. Nalay mong bayan eh. Hello aya ay. Palaing mo sa tagaan pag sunod niya sweldo. Di maka muluin si mama doon. Uy! Bao ka ano na pa kong chinilas? Kaya naloy ko sa mong chinilas oh. Naloy ko sa mong chinilas oh. Kanang bag na karuha na yak na Ha? dati sa. Ko ino naman na. Diba? Bag na ka ba? Amang sana? Bakante ako Ha? na siya kayo. Trabaho na siya. Ibag ni Kamarlo. Eh, suway ko naman. Sakto naman naman. Sakto na pang problema, way, porta. Pero naman. Ito sa chinilas. May kamayon. Ikaw ka ba? Mupal siya usay. Dako. Usay kong dako. Kaya, kataon na dako. Sakto na eh. Ina. Magkano ko sa? Mawar man ni kadako. Suway ko no? Sakto na. Bitan ito nga na sa sandal. Salamat ka kang kuhan. Sir Kumyo. Eh, sulduhan ta. Yan natin pala chinilas. Porta do, kailangan mo na bisita piso sa mga tao na oy. Time, katikat ko mo lang sindasa oy. Umte korta, ano ko'y korta may? Ay, tao dito. Sunod na lang, sunod, ha? Inawa na oy. Tapos sa sandal. Ito ay labay oy. Labi. Kuha na siya ba? Itong, isa na, muna price ni mo sa katong prank, tika ba? Itong hapit ka, kuya pa ba? Muna price mo ba? Kuhan, init? Yung aircon nyo. Sambot at makasildo na tapuhon ka man. Itong video. Kasi makasildo tapuhon. Dili chinila sa kumpleto sa mo ha. Kuhan, boots. Ang kuhan ba, pang-uwan ba? Kuhan, lapo kayo rin. Okay. So dalang kwarta eh, ha? Nanay-daghan. Nanay sildo. Nanay sildo. Sundo din mo day. Ha? Simple kang kamay. Naong nakay. Tuo.